Hola a todos, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwadide, ug sa mga kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pujutan, ang maghatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko na ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Marso 28 sa tuig 2026 ug anaa kita sulod sa ikalima nga semana sa Kwaresma. Ug mga adlaw di ay Palm Sunday. Domingo de Ramos o Domingo sa Lukay, ato nga panalanginan ang mga lukay unya usapon ni ka pagsugod nga kita di ay musulod na sa pinakabalaan nga semana sa tuig. Gitawag kinyo pinakabalaan nga semana sa tuig or Semana Santa o Holy Week tungod kay niini nga semana ato na pod nga dumdumon ug sa ulugon ang sentro sa atong pagtuong Katoliko Romano nga mao ang Misteryo Pascual sa atong Ginoo. Unsa maning Misteryo Pascual or Paschal Mystery? Mao ni siya ang pagpasakit, ang kamatayon ug ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mao ni siya ang sentro tungod kay matud pa ni San Pablo, kung ang Ginoo wala na banhaw, kawang ang atong pagtuo, walay pulos ang atong pagtuo sa atong Ginoo kung wala siya na banhaw. So mao ni siya ang sentro sa atong pagtuong Katoliko Romano. Unya ug mga adlaw mo ang Palm Sunday magsugod sa pagsugod sa Holy Week. Ang Palm Sunday mo ang mahimayaong pagsulod, the triumphant entry or entrance of Jesus to the city of David, ang Jerusalem. Aron sa pagtuman gayud sa kabubuton samahan nga mao pinaagi sa kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw, kitang tanan makaangkon gayud og kaluwasan. Mga igsoon, dining adlaw nga sabad akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon, sa itong mga benefactors, sa mga pamilya karon nga naa silang panimalay, nga sangit walay klase, unya naay gitrabaho, sa mga graduates nato, no? Sa mga bag-o nga sa mga graduates o sa mga completers, labi na sa graduates and completers sa ACE, sa tanan dinipod sa St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated. Sa tanan, congratulations sa parents, congratulations sa teachers, congratulations sa mga benefactors, and most especially, congratulations sa mga graduates and sa mga completers. Ngigsuon, adlaw nga Sabado arita sa atong ebanghelyo nga atong pagkutluon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus ug mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseyo ug misugilon kanila sa gibuhat ni Hesus. Busa ang mga Pariseyo ug mga kadagkuan sa mga pari mitawag og tigom sa labawng hukmanan ug miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro. Kung pasagdan ta siya, ang tanan motuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gud-ubon nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga gihanlag Caifas, na mao ang pangulong pari niadtong tuiga, miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundi ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Jesus kinahanglang mamatay alang sa mga Hudiyo. Ug dili lamang alang kanila, kundi aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Ug sukad niya adtong adlaw, ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Tungod nini si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea, kundi miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga giganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na, ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonya sa
panghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Hesus, ug samtang nagapundok sila didto sa templo, nagpanguton-anay sila, unsa may inyong hunahuna? Mutambong bagha siya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseyo nagsugo nga kung may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ngayon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko din ni Kristo, may adlaw. Ang atong Ebanghelyo karong adlaw, ato nga gikutlo sumala sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 11, versikulo 45 hangtod sa 46. Din kani siya nga Ebanghelyo mga igsoon, sumpay ni siya sa tong Ebanghelyo kaghapong adlaw nga nag-asoy gihapon kanato mahitungod sa plano sa mga kadagkuan sa mga pari ug plano usab sa kadagkuan sa mga Pariseyo nga pagdakop kang Hesus dakpon siya aron siya patyon kay nahadlok na kayo, nalisang na kayo ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo kay lagi ang rason gisulti sa Ebanghelyo nga basin og daghan ang mutuo kang Hesus unya moanhi ang mga Romanhon gun-ubon ang templo og ang tibuok nasod. Nahadlok sila nini tungod kay alang sa mga Hudiyo, the temple was the center of their life. Tungod kay didto man sila maghalad sa halad nga ilang ihalad ngadto sa Ginoo. Didto pod sila magampo. It was the center of their life. It was their identity kanang templo gayud. But pagka 70 AD, giguba mangyapon siya sa mga Romanhon. Ning sulong didto ang mga Romanhon o giguba ang templo. Muna ang ruins na lang sa templo karon kanang gitawag nila the Wailing Wall, kapila sa mga ruins nga didto maghilak mga while magampo ang mga Hudiyo. Pero nindot kay mangigsuon ba kaning giingon diri sa Ebanghelyo bitaw kanang bitong giingon ni Caiphas nga nabalakan naman sila kay nagmeeting sila. Gwapo kayo ang giingon ni Caiphas. Ingon si Caiphas nga mas maayo nga nay usa ka tawo, mas maayo alang kaninyo nga usa ra ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibok nasod. Unya gi-explain din nga gitagna ni kaning Caiphas nga mamatay si Jesus alang sa mga Hudiyo ug aron nga matapok ang mga nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. At first, mura siya og something bitaw nga mas maayo nang kay di ba miingon man ang mga kaning kadagkuan sa mga Hudiyo ug mga Pariseo nga hadlok sila kay basun og malaglag ang nasod. Miingon si Caiphas nga mas maayo nga isa ray mamatay kaysa tibuok nasod. Daw seemingly Caiphas was protecting the nation, was protecting the temple from being destroyed, from kanabang sa dakong kadaot. Mingon si Caiphas nga it's better for a man to die than the whole nation, than the temple to be destroyed. At first, mura siya og something nga mura tog kanang may pagka-sarcastic nga pagka-istorya. Pero it tells us something diya sa kinabuhi ni Jesus. Nga mao ni siya ang misyon sa Ginoo. Nga iyang ihalad ang iyang kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanan, kaluwasan sa mga Hudiyo ug alang sa tanang anak sa Dios nga nagkatibulaag. So kini siya nga giingon ni Caiphas mga igsuon, nagtudlo gayud, nagpunting sa unsay misyon sa Ginoo. Mabitaw nga diya sa pagpahibalo sa anghel no, ngadto kang Maria giingnan siya nga nganli siya Jesus kay luwason niya ang tanan. Tungod kay ang ngalan nga Jesus nagpasabot man nga ang Ginoo mo luwas, God saves. And precisely nga kani siya nga pagpangluwas sa Ginoo pinaagi gayud diha sa iyang pag-ula sa iyang kinabuhi, paghalad sa iyang kinabuhi diha sa krus. Hindot kay siya nga kamatuoran mga igsuon tungod kay nagpahinumdom kini kanato nga diha gidi ay sa pagpasakit, kamatayon ug pagkabadnaw sa tong Ginoo at ugay nga nakabot gihatag nga libre sa Ginoo ang kaluwasan
nganhi sa atua. That is why diya sa balaan nga semana, gitawag siya balaan tungod kay diya man nato dumdumnog sa ulugon. Ang pinakasentro sa atong pagtuo, the Paschal Mystery, ang misteryo Pascual, ang pagpasakit, ang kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kay mao na siya, diya pinaagi man diha kita gihatagan sa Dios sa kaluwasan, kagawasan sa sala. Gihinluan kita niya, di pinaagi diya sa iyang dugo, gihinluan kita sa mancha sa mga sala. Busa mga igsuon, nindot nga ato ginisiyang hatagan o dako bito kayo nga bili, nga panahon sa Semana Santa, muapil kita sa kalihukan sa simbahan. Mulambigit gayud kita, magagiusa gayud kita, because it is our own way also of being grateful to the Lord, being grateful to the great gift that God gave us. Nga maong kaluwasan, pinagi sa Paschal Mystery sa atong Ginoo. And that is why, kung Semana Santa, let us avoid, no? Ato untang likayan nga mulaag-laag, ato untang likayan nga mubiyahe-biyahe, kana bitawng during sa Semana Santa bitaw nga instead of kana bitawng celebrating the Paschal Mystery of Christ diya sa kalihukan sa parokya, muapil kita sa mga santos nga misa, muapil kita sa kaning stasyon sa krus, sa liturgy sa kaning Good Friday, sa Sabado Santo o sa Domingo sa Pagbanhaw. Instead nga muapil ta ni ana, no? I mean nga muapil kita ni ana. Dili ta kay nining mga panahon na mo man yung panahon nga kay lagi holiday, iligi og dagat, magbakasyon, moadto sa laing lugar, kay gusto nga ma-relax. Mga igsulat, let us remember na ang makapabalaan sa semana, sa Semana Santa, dili ba nga kita malingaw. Apan kita, ato gayud nga masaulog. Uban sa dakong pagtuo, pagsalig sa Ginoo, ang iya ang misteryo Pascual. So again, akong hangyo, reminder, alang ka natong tanan, nga during Holy Week, hinaot, adto kita sa mga kalihukan sa simbahan. Dili kita sa mga langyaw-langyaw, dili kita sa mga kanang laag-laag, ligo og dagat, ayaw mga igsuon. Kay dili man siya mao ang makapabalaan sa Semana Santa. Because the center of our faith, we will celebrate it during Holy Week. And Caiaphas in our gospel said, mas maayo pa sa usa ka tawo ang mamatay, mas maayo pa nga usa ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod. Holy Week nga mao na siya ang ato nga sa ulugon, ang misteryo Pascual sa atong Ginoo. Hinaut mga igsuon nga ato ni siyang ibutang gid sa atong kasing-kasing kay importante magini siya sa ato ang kabahin sa atong kinabuhi. Importante magini siya diya sa atong panaw sa pagtuo. Labaw sa tanan, importante ni siya tungod kay kini may kalambigitan man sa ato nga kaluwasan. Mga igsuon, din nila kukutob sa akong pamalandong. Kamay lang yun nga pahinundom alang kanato as we about to enter the Holy Week, as we about to celebrate the Paschal Mystery of Christ, as we about to end the season of Lent, and as we about also to enter the Easter season. Ang mayong balita nga maong pulong sa atong Ginoo, ang ngayon ginatong paminawon pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an niya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag og maayo ug daghang mga bunga. Amen. Igsuon, salamat sa inyong panahon sa pagpaminaw. Salamat sa inyo ang makanunayon nga suporta nining ato ang tulumanon matag Lunes hangtod sa Sabado ang pamalandong sa Ebanghelyo. Again, ayaw kalimot nga ugmang adlaw, Palm Sunday, musulod kita sa balaan nga semana. Atong ubanan ang Ginoo diya sa iyang mahimayaong pagsulod sa Jerusalem. Unya, muapil kita sa kalihukan sa simbahan tungod kay
Niini atong sa ulogon, ang sentro sa atong pagtuo, ang Paschal Mystery, Misteryo Pascual sa atong Ginoo. At sa atong pag-apil niini, mahimo gayon nga balaan ang atuang simana. Mangigsoon uban sa pangaliyas tong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamis nga Birhen sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.